Lamig lagi kag mga pinggan na. Oh, lamigin na kay tapis na ba? Ay, tampis. Pwede mo palit ko ano isa ka buo na? Oh, pwede ka. Kilo ng kilo. 25 ang kilo, ana. 25 ko? Timbangan ko na. 22 na, day. Ay, 22? Pwede. Hiwa na? Oh, iwa ka na to. Oo. Hiwa kayo. Kaunon ko. Tampis mga na. Tampis ni Oy. Ah. Pwede man imong tiluan, day. Sige, hiwa-hiwa sa na. Pwede usara ka bugaho. Isa na dyan. Oo, usara. Tagpila man yung isa hiwa na. Kanina ko sa hiwa kaya di man pa hiwa ang mukha sa kay piso naman. Ah, sige, piso na lang na. Maluoy, magpupuni mo, oy. Eh, salamat ka sa inyong pinigati ha. Musong ka di kong durot eh. Isang pakpak te, katampis ka adit eh. Pero makauhaw man te. Te, pwede mo inom ko sa imong sandado? Sige, inom lang, day. Ay, baso diri, day. Ay, adaw na te, kay di man ko naanan og baso. Kung saan na nito pagsidlen? Anaon, day, anaon. Ah? Anaon. Ay, kalawi ba po sa imong sandadong tino? Sala. Salamat ka, ate. Gusto ko ko pati sa mga pinili. Ate, hindi ako na nite, kaya akong tiwason dito sa bahay ni kabos sa amo. Ah, sige, day, kaluoy, puni mo, day. Salamat ka, Ito na, isa, day, oh. Kasi na, kasi matungte. Kay, malipay na si Taduan ni Tinga ni ay tamis-tamis isa maningkit-kitan, te. Salamat ka, Aduan ni Tinga. Oh. Nasunod, te, mabalik ko dire, te. Oh, Nana mo sige. kay pakpak, te, gumarate kay amo mang kujupan. Ah, sige, sige. Te, tagpila imong saging, te. 25 ang kilo. At 25 ang kilo. Balik, tagpila ang isa ni, te. 25 ang kilo. Ay, maiguan naman mo kwarta tigay, balik 3 na tiba. Oo. Hindi man paigo kay masahe pa man pupo sa motor. Pwede makapalit te, balik 3. Maiguan na okay. Tagpiso bisa te. Te paanjo alam ang tulo ka buok te be, balik 3 ra te. Kutasan na jud ko te ba kay Piso ang isa. Uy, gipa-coffee na ni mo isa te. Isa. Salamat ka te. Di na ko kutasan te. Oo. Daghan nga saging te. Dagan kong suki saging. Ha? Kaya ka na, pwede mo balik ko dito sa mga. Oh, sunod Miyerkules. Oo, sinagir ko lang kay tabo, diba? Oo. Nakahangdok ko dito. Tinda, te. Kilo rin pinangay. Salamat, te.